Bim! Eh, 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 ah. Eh, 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 ah. Natalia! Siyempre mga yanot, muka papud maskig jamming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog, sabay si Jenjen akong amiga. Ngamutayon sa ulo, para maminaw sa sunata nga gilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga atsog kaayo. Kay mo palito kong garit sa pilon man jud ang kaha. Mupantalya makigistorya sa tindera. Manid kong may nakabantay kay kuyaw kong mapangkat sa silingan nga nagsulod-sulod. At ang butanga maskik si mama pa istoryahon. Diyos ko nak, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na